Usa sa upat ka lungsod nga naglangkob sa Camotes Group of Islands. Ang sunod na masinati mao ang lungsod sa Poro. Atong diskubrihon kung unsa ka-enchanting kining maong lungsod. Mga suruyan, ako si Matt, uban ko ninyo sa pagdiskubre sa nagkalain-laing talan-awon gikan sa mga maanindot kayo nga lungsod ug syudad dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan nga ganahan kayo ug hilig kayo mag suroy-suroy. The zone kamo sa Poro. Usa ka fourth-class municipality ang lungsod sa Poro. Kini mao ang labing unang lungsod nga natukod sa Camotes Islands. Ang Camotes Islands gilangkuban sa tulo ka main islands nga mao ang Quezon, Pasihan ug Poro Islands. Nahimutang sa Poro Island ang lungsod sa Tudela ug Poro. Sa Pasihan Island ang munisipalidad sa San Francisco. Ana sa Ponson ang lungsod sa Pilar. Kaning among lungsod sa una gud na from the early history niya nga daghang kuno mga taga Leyte, especially Waray nga nag-settle down diri. So amo man ay ang Puro or Pulo is the Waray term of island. So island, in fact sa Leyte ang tawag yun sa Camotes is isla. Ang mga taga Ormo kung adto ka sa isla mo nang Camotes Island. Ang una man gyud nga town diri is Puro. San Francisco bag-o naman na og ang Tudela. Ang original gyud diri nga town is Poro. Mo nagingan nila og Pulo. So ilagi shorten og Poro. Kung moto ka sa Poro, lain ang amo accent, lain ang amo language. Mura may Waray or naihalo nga murag Bohol. Unya mo ka sa San Francisco, Cebuano gyud ang ila. Ari ka sa Tudela, Cebuano pod. Mao gani pinakakuan nga mahibaw-an din ng mga taga Puro siya. Ining sulti. Unya sa Puro naapod ang mga businessmen. Well known for mga trade and commerce, mga professionals, daghan gyud professionals diri sa Poro. Unsaon man pag-adto sa lungsod sa Poro? Gikan sa syudad, mamahimo nimong agian ang duha ka ruta. Una, kinahanglang mag-land trip gikan sa Cebu City paingon sa Dakbayan sa Danao aron ka mosakay sa Roro Ferry paingon sa pier sa Consuelo, lungsod sa Tudela. Gikan didto, mamahimo kang maghabal-habal o di ba kaha sakay sa multicab nga mobiyahe paingon sa lungsod sa Poro. Ang ikaduhang ruta gikan sa syudad mao ang pinaagi sa Uwano Wharf sa Mandawi City, din imong masakyan ang dagkong motorboat nga diretso na sa lungsod sa Poro. Kung ikaw dili komportableng musakay sa habal-habal nga mao'y main means of transportation sa Camotes, ayaw kabalaka kay adunay Poro Transport System nga mobiyahe libot sa lungsod ingon man sa silingang lungsod sama sa Tudela. Gisaulog sa lungsod sa Poro ang ilang kapistahan matag ikatulong Biyernes sa buwan sa Enero. Isip pahinungod sa balaang bata nga si Senior Santo Niño. Ang ilang festival nagsaulog usab sa kagikan sa kasaysayan sa ilang lungsod. Gitawag kini og Tagbo Festival. Nagsaysay kini kung giunsa pagbugna sa ilang lungsod. Ang history is that nag-away-away tong duha ka groups. Kung asa gid nila ibutang ang lungsod, ang center, ang town center niya magsabot magkuano dato maggera non ta amo tong dunay usa ka tawo nga naka-advise sa duha ka grupo nga nganong di man lang ninyo i-settle peacefully, nganong di man lang mo magtagbo sa usa ka lugar, same distance, same time nga mo magkuan mo, maglakaw mo, anding kung asa mo mag-abot mo na ito himong town center. So tinuod ang Mactan ug ang taga Tudela, mato nag-away. Exactly 8 kilometers man na apart. Tagbo gid sila diha sa kanang simbahan ron.
nagbuhat silang simbahan, mao na ilang i-develop as that town center. Mao kini ang Santo Niño Parish Church, ang labing unang parokya sa Camotes ug natukod kini tuig 1847. Mao kini ang labing tangible nga kabilin sa mga Espanyol ngadto sa lungsod. Nahimutang kini pipila ka lakang gikan sa munisipyo. Ang kasamtangang Puro Municipal Hall adunay plaza sa atubangan. Laing simbahan nga makita sa Poro, mao kining Simangan Church nga mo'y site sa Japanese suicidal attack sa usa ka US military headquarters sa lungsod. Usa ka Japanese survivor ang nagpahimo sa maong simbahan, si Takeshi Shimizu. Gawa sa simbahan, laing kabilin sa Spanish occupation sa lungsod sa Poro, mao ang ancestral houses nga makita hangtod karon. Sayon rang ilho ng mga ancestral houses dinhi tungod kay sama sa bang heritage and tourist spots sa lungsod sa Poro, aduna kini markers diin mabasa ang kasaysayan sa maong lugar. Sama nining Gonzales Ancestral Home nga natukod tuig 1861, diin mipuyo ang ilang former mayor, Roberto Gonzales. Laing ancestral house nga makita sa town proper, mao kining Soto Hanson Ancestral House. Natukod tuig 1900s, orihinal kining gipanag-iya ni Rosalia Gonzales Soto nga taga Puro. Kinsa na minyo ni Fidel Hanson nga taga Sibunga. Gigamit usab kining balaya isip headquarters sa mga Hapon niadtong ilang gisakop ang Camotes Islands. Speaking of history, another historical spot nga ni sa Puro nga anaa likod sa munisipyo mao ang Gareta Stairs. Duna kini 36 steps o gihimo niadtong tuig 1930s aron adunay access nga tugikan sa ibabawong bahin sa poblasyon. Ang lungsod sa Poro nasumpay sa lungsod sa San Francisco pinaagi sa Serva, usa ka mangrove causeway nga gibuhat sa mga lumulupyo aron mas dali ang pagtabok sa duha ka lungsod. Kini usab mao ang taguanan sa mga sakayan gikan sa Bohol ug Cebu kung dili maayo ang panahon. Ang maong causeway dunay gitas-on nga 1.7 kilometers. Ana sab kilid sa causeway ang buhatan sa Timapas Ortigas Mangrove Farmers Association. Dinhi kilid sa Puro Mangrove Causeway, gibuhatan sa Timafas ug boardwalk aron ma-explore nato ang usa ka dako o baga nga mangrove forest. Then adunay 29 out of 33 Philippine mangrove species. Wala pa ta mahuman og libot suroy sa Island Paradise sa Poro. Tungod kay unang dalit pa lamang kini. At ang iyon niya ang atong pagbisita sa ilang resorts sama sa Buhok Rock, ingon man ang ilang weekend night entertainment. Dinhi lang sa Suroy-Suroy Poro.